Historyang kahayukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw Sir K ug sa tibuok kabisayaan nga nagpaminaw aning inyuhang Bisaya Horror Channel. Ako di ay si Jobert. Gusto lang na akong idalit sa inyo ha ang ako ang kaagi ug sa ako apong mga kauban. Nahitabo kini didto sa usa ka balay nga amo ang naadtuan kaniadto sa usa ka probinsya. Trabahante di ay mig solar nga kumpanya Sir K ug madistino mig mga lugar para mo install sa mga produkto nga gina-offer sa amo ang kumpanya. Kaagi kini nga wala lang gyud pud namo damha nga mahitabo pud di ay sa amoa. Ug para inyuhang masayran ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Naaday ko'y kauban sa trabaho nga itago lang nako sa pangalang Mike Sir K. Bag-o lang siya sa amo ang team. Unya na timing pod nga ang adtuo namo para sa amo ang sulod nga project duol ra kini sa lugar o sa probinsya nila ni Mike. Storya pa ni Mike, para daw nga makatipid mi sa amo ang pangrenta, hangyoon daw niya ang iyahang mama nga adtuo na mi mag-istaran sa ilaha. Ang amo ang irentag lodging house, ipalit na lang kini na muglamian nga sudan para sulit gyud daw kuno ang amo ang pangkaunon. Maay na lang gali, kay misugot ra pud ang mama ni Mike, dihang gitawagan kini niya nga adtuo na mi magsakaan sa ilaha. Dihang naabot na mi sa balay nilang Mike Sir K, pansin yun kaayo to nako ang karaan nga estilo sa ilahang balay. Pang sinauna kinig disenyo, ug matawag yun kining haunted sa unang tanaw tungod sa pangkinaraan ni inig eksterior. Dihang misulod na mi sa balay, misugat sa amuwa ang mama ni Mike nga itago lang nako sa pangalan nga Nanay Belen. Giabi-abi pamini Nanay Belen o giingnan gyudayon niya si Mike nga iadtuon na ang amo ang mga gamit didto sa ubos sa ilaha. Gitimplahan pa mi og bugnaw nga juice ug nagkaistoryahanay mi didto sa may gawas sa ilaha. Ang balay di ay Sir K, anaa kini mga kwarto didto sa taas ug aduna pud kini mga kwarto sa ubos. Gipili pud ni Mike nga adto daw mi sa ubos magtulugan kay aron hilom daw sa gabi unya dili pud masabaan ang mama niya. Kay panigurado, ang uban sa amo ang mga kuyog magtagay gyud kini inig abot na sa gabi kay pamparelax kini ug aron sa gyud nga makatulog pud dayon. Naplastar na mi adto Sir K ug nagplano gyud dayon mi sa amo ang pagabuhaton sa balay nga amo ang installan og solar. Human sa amo ang plano, nagkasinabot mi nga magsugba ato og baboy ug naglingaw-lingaw mi ginagmay sabay inom po dihang mihapon na. Hangtod sa migabi na Sir K, ug nanghubog na mi atong tanan tungod sa giinom namong lambanog nga gipalit ni Mike didto sa ilahang silingan. Dihang migabi na, nag-iyahay na migpwesto didto sa kwarto ug nangatulog na dayon mi aron sa lain na pud nga trabaho pagkaugma na ni ana. Mga alas 2 to sa kadlawon, dihang nakamata ko Sir K kay midaguok og kalit ang ako ang tiyan tungod to sa ako ang mga gipangkaon. Naghilab kini pag-ayo tungod sa amo ang giinom unya nangita sad kog init atong higayuna kay para mawala sad ang ako ang kalipong. Mibangon ko ato, unya miadto dayon ko sa kusina nilang Mike kay manguting kay unta ko kung anaabay binukal nga tubig. Dihang pasulod na unta ko sa kusina, kita nako nga ana ay tao sa may tumoy nga bahin didto dapit sa agianan pasulod sa mga kwarto sa taas. Dihang gilingi kadto nako, babae ang ana adto Sir K, unya nakadungaw lang kini siya didto sa may bintana nga dapit. Puti kaayo ang maong babae unya misamot ang iyahang kaputi dihang nadanagan kini siya sa kahayag sa bulan atong mga orasa. Nakahinuktok og kadali Sir K, kay wala gyud magsulti si Mike sa amoa nga anaa man di ay dalagang babayi ang nakapuyo didto sa ilaha. Sa ako pong tansya, mga anaa kadto sa 20 kapin ang pangidaron sa maong babayi
unya maanyag gyud kaayo kini. Pila ka segundo ang milabay. Nakabantay ang maong babayi nga galantaw ko ato sa iyaha, unya kalit lang kini nga mitalikod. Dihang pagkakita nako sa iyahang pikas nga naong, aduna kini dakong samad, unya mura pud kini og naagnas o ana ay sunog nga party sa iyahang pamanit. Napasiga ko sa ako ang mga mata, Sir Kay, ug natingala ko kay basin na malikmata lang ko atong mga orasa. Nakita nako nga misulod dayon ang maong babayi didto sa usa sa mga kwarto, unya nawala lang kinig kalit didto sa ngit-ngit nga parte sa mao nga lawak. Nakuryoso na hinuon ko, kay anaa man day kwarto ngadto, unya anaa po'y dalaga nga nagtulugan didto sa may taas. Humagkuha sa ininit nga tubig, mibalik na ko ato didto sa ubos, unya naghuna-huna gihapon ko kabahin sa ako ang nakita nga babayi. Samtang gahigda kog balik sa katre, wala gyud mawala sa ako ang hunahuna ang kaanyag sa maong dalaga, Sir Kay, pero musagi pod ang ako ang katingala kabahin atong nakita nako siya nga naagnas o nasunog ang iyang pikas nga nawong. Taod-taod, aduna ko'y nadunggan, Sir Kay, nga murag ana ay nagdagandagan didto sa may ibabaw sa may sala nilang Mike. Nakadungog kog tunob sa mga tiil ug mga tingog pud sa puthaw nga mikalansing didto sa salog. Nagsigig yun kinig pabalik-balik hangtod sa wala na hinuon ko makatulog kay misaba pag yun kini og pag-ayo. Pero dako na kong kahibulong kay sa kasaba sa ibabaw wala man lang yun matugaw ang ako ang mga kauban ug hinanok lang gihapon sila nga nangatulog. Kahibulungan lang kaayo nga ako ra sad yun ang nakamata atong mga orasa ug nakabati sa mga kasikas didto sa may ibabaw nila ni Mike. Pila ka minuto ang milabay, nagpaminaw lang gyud ko ato sa palibot dihang anaa na sad ko'y nadungog nga tingog gikan sa usa ka babayi ug hagawhaw lang kini nga madungog didto sa ako ang gihigdaan. Sa akong pagpaminaw, bugnaw kaayo kini og tingog nga mura na pud kini gahonghong didto dapit sa ako ang gihigdaan. Miinit og kalit ang ako ang kalawasan, unya wala ko makasabot kay anaay may dampi sa ako ang nawong nga murag gihaplos ang ako ang aping. Nakapanladok na ko ato sa ako ang laway kay murag dili na gid tumao ang ako ang mga nabatian. Misugod na pug panggimok ako mga balahibo tungod sa ako ang gibati nga kahadlok ato pong mga orasa. Miliwag pa ko ato paatubang sa ako ang kauban, apan dako na kong kakurat dihang pagtan-aw nako sa hulagway sa ako ang katapad. Naong naman hinuon kadto sa usa ka babayi ang ako ang nakita. Kita kaayo tanako, Sir Kay, nga naagnas ang tibuok nawong niini ug nagsigalang ang mga mata samtang gatutok kinig pag-ayo sa ako. Dali kong mibaliktad sa pikas nga posisyon kay wala gyud ko mahimutang ug nagkurog na gyud kong pag-ayo ato tungod sa ako ang nabating kahadlok. Nakamata na lang ko nga gisagpa ang ako ang nawong sa ako ang kauban kay saba daw kaayo ko samtang nagtapad mi nga natulog. Bugat kaayong pagkasagpa niya nako kay aron daw nga makamata ko kay mura daw ko og giurom atong pagkatulugan nako. Didto ko nahimasmasan kay basin damgo lang to pero pagtan-aw nako sa relo mag-alas 3 pa man di ay kadto sa kadlawon. Paminaw nako, bag-uhay lang gyud ko ato nga nakatulog kay gikan pa ba ako ato sa kusina unya may inumpog ko ato og tubig init. Gipilit na ko kalma akong kaugalingon, sabay ko balik sa ako ang gigamit nga habol kay wala gihapon ko mahimutang sa ako ang nakatapad kaganiha. Misampit ko ato og mga pag-ampo, aron mahilo na ako ang unahuna kay wala na gyud ko makasabot sa ako ang gibati ug anaasad sa ako ang utok. Akong pamati, bugnaw nga murag init, unya murag naay gatapad sa ako nga galantaw lang pud kini samtang gahigda ko didto sa mao nga kwarto. Hangtod sa nakatulog na ko, Sir Kay, pero kulang gyud ang ako ang pahuway tungod sa ako ang nasinating katingalahan dihang nakamata ko pagkakadlawon. Nakapangutana na lang ko ato ug kun damgo lang ba gyud kahakadto ang tanan o giduwa-duwaan lang ba kaha ko ato. Dihang naniudto na mi, Sir Kay, adunay misulti sa usa sa ako ang mga kauban nga itago na lang nako sa pangalan nga Rolly. Nangutana siya ug kun anaa ba daw mi na matikdang katingalahan didto sa balay nilang Mike dihang pagkagabi.
Gitiming puton ni Rolly nga maistorya to niya ang iyahang namatikdan samtang si Mike anaa pa dito sa balay sa amo ang giinstolan og solar. Kaysa na sinati ni Rolly, murag anaa daw kuno mila ing kuyog nga babayi didto sa balay nila ni Mike ug nag-inusara lang pud kini sa ibabaw. Ingon pa ni Rolly, murag dili daw ingon nato ang amo ang nakauban kay mulapos-lapos lang daw kini didto sa mga bongbong nila ni Mike. Pagkadungog sa gisugid ni Rolly, nangatawa pa ang uban sa ako ang mga kauban kay lagi anaa na sa do kuno ang istoryang hadlok-hadlok unya dako daw kaayo nga mga bakak. Ako atong higayuna, mihilom lagyud ko ato Sir Kay kay kung mudugang pa ko sa istorya ni Rolly, basin makantsawan na hinuon ming duha. Lisod ra ba kaayo, kaya ang uban sa ako ang mga kakuyog, mga bugal-bugalon kaayo kini unya dili ra bagid mo tuo og mga hadlok-hadlok. Nagpadayon sa pag-istorya si Rolly Sir Kay, unya naminaw lang yun ko ato kabahin sa uban pa niyang mga namatikdan. Kung pa niya, anaa daw siya nadungog pagkagabi nga mga hagawhaw unya gikan kini nga tingog sa usa ka babayi. Unya anaa sad siya nadungog nga mga tunog sa tiil hasta kalansing sa mga puthaw didto sa ibabaw sa may sala nila ni Mike. Ug ang nakapanglimbaut pag-ayo sa ako ang balahibo, dihang nadungog nako nga anaa daw kunoy nadungog si Rolly nga murag anaa daw kunoy tingog sa usa ka babayi ang naghilak didto sa usa ka kwarto. Misantop sa ako ang nahuna, ang kabahin sa ako ang mga nakita ug ako apod nga mga nadungog pagkagabi. Parehas kaayo kini sa mga gipangsaysay ni Rolly nga mga katingalahan nga iyahapod nga namatikdan. Napainom na lang kog tubig ato Sir Kay ug mihawa na lang ko ato didto sa tapok kay nibalik na sadto ang ako ang gipamati. Anaan sadto akong nabatian nga mura ko og namugnaw unya init sad ang ako ang lawas nga dili gyud maisplika. Dihang pagkagabi na ni ana, nangutana na gyud ko ato kang Mike ug bedretso kog ingon sa iyaha ug kun anaa ba siya igsuon nga babayi. Didto ko nakugang Sir Kay kay wala man daw siya igsuon nga babayi ug imposible po daw kaayo nga anaay babayi ani nga balay kay si mama raman daw niya ang nag-atiman ni ini. Saysay pa ni Mike, anaa man gyud daw kuno sila'y kaugalingon nga balay pero dili mabiyaan ni Nanay Bilin kining balaya nga amo ang giistaran kay kabilin lagi daw kini sa ilahang kaliwatan. Didto, kalit nga misulpot si Nanay Bilin ug ganihar day siya nga naminaw sa amo ang gipang-istoryahan ni Mike didto sa gawas. Misulti pa si Nanay Bilin o kung unsa man gali daw ang ako ang mga nabati hasta pud mga nakita, baliwalaon na lang gyud daw kini nako kay bunga lang daw kini sa ako ang unahuna. Mipasabot si Nanay Bilin nga kun ingon ani daw nga hayag ang bulan, mupakita gyud daw na ang babayi nga nagbantay kuno niining mao nga balay. Wala sad kahibalaw si Nanay Bilin ug kun si kinsa ang mao nga babayi kay mupakita man lang daw kini basta tingputing taktul sa bulan. Ang importante, wala daw kuno miunsaa sa maong babayi unya wala po daw kini manakit og tawo. Pero naay giingon si Nanay Bilin nga sunog lang gyud daw ang nawong sa maong mapakitang babayi kay gituuhan kini sa ilahang amahan nga nagpuyo daw kini sa usa ka dakong punuan kaniadto. Unya nakatarok kini mismo ang punuan kung asa gitukod ang balay. Gisunog daw ang mao nga kahoy unya duda sad sa papa ni Nanay Bilin na apil daw sa pagkasunog ang maong nagpuyo sa mao nga kahoy. Didto miistorya ko kang Nanay Bilin nga nakita gid pud nako ang katong maong sunog nga babayi ug mitapad pa kini sa ako dihang natulog ko pag miaging gabi. Taod-taod, nagkaguliyang ang didto sa ubos nga kwarto kay aduna kunoy babayi ang mipakita didto sa amo ang mga kauban. Didto na gyud nahibaw-an nga nagparamdam na gyud og tudo ang maong babayi sa amo ang tanan kay lagi mihayag nagpag-ayo ang bulan atong mga orasa ug misulpot lang daw kini bisag asa. Poong pas akong usa ka kauban, mipakita daw kini didto sa may bintana unya ang usapod mitapad po daw kini mismo sa higdaanan. Ang uban, nakakita sa daw nga nagbarug ang maong babayi didto sa may pultahan unya nakangisi lang kini nga hayag kaayo ang panagway. Nahug og wala gid mitug atong gabi una Sir Kay ug may desisyon na lang ang amuang takudako nga mag-impake na lang daw mi kay mubiya na lang mi didto sa ilahang Mike. Kay hasa sa day siya
wala sad siya palampasa sa maong babayi ug mipakita po daw kini sa iya ha, dihang nag-CR sad siya pagkaganiha. Kung unsa man gali ang nahitabo sa kagahapon sa maong babayi, kana ang wala gyud namo mahibaw eh. Wala sad makahibalo akong mga kauban nga mopakita kini ang misteryosong babayi basta tinghayag na sa bulan. Sa ulahi, bibiya gid mi ato sa balay nilang Mike Sir K ug miadto na lang mi sa lodging house nga pwede namong katulgan atong gabiuna. Katugid nga experience, ang dili na mo mahikalimtan kay abi na kung akura ang gipakitaan hangtod sa kami na gyud ay tanan ang giparamdaman didto sa mao nga balay. Blanco sad si Mike sa mga panghitabo ug misabot lang pud siya nga hantid gyud daw ang ilahang balay sa ilahang probinsya kay talagsa lang sa gyud siya makapauli. Human sa among project adto na dapit, duha-duha na mi nga mopuyo og balay, maong maniguro na lang gyud mi nga mag-lodging house na lang basta anaa mi project sa lain nga lugar. Nangayo sa dog dispensa si Nanay Belindaw sa nahitabo ug wala sa gyud niya damha nga ang pagkaadtuan namo mao sa day ang panahon nga mopakita ang tigbantay sa ilahang haunted nga balay. Diri na lang kutob Sir K ug daghang salamat sa iyohang pagpaminaw ug pagbasa sa ako ang gitampo nga istorya. Malaumon ko nga mabasa kini ninyo unya manarit pod diri sa inyuhang Bisaya Horror Channel. More stories to come ug maayong adlaw kanatong tanan.